Salamat po. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my traditional Filipino hilot with healing. Ayan po, hello po sa ating mga viewers. Love you guys. Saan man eh? Ito start. Ay ka na ba? Ano daw? Ano daw? Tarbin. Ulob. Dito. Sige na. Buang. Apa po ka-unit rin? Sa makina ni. Kalay mong kandong. Ilan na dan eh? Ilan ka dan eh, Binday? 8? Grade 1 man eh. Grade 1 or grade 1? Okay. Asa man nagmamatan, dito na pamilya. Klaro mo pa rin dito? Grade 1. Ilan ang grade? 8 na? Okay na may. 8 na. May college nga. Ay, bago man ini nag-birthday. Pila? 8 day, 8 na. Ano lagi ma-birthday tano, di po dato tanaw pila, edad na. No? Mga una tao, yan na ng edad. Nag-birthday bata, 1 year old, from namisita, puro hubog. Sige, tanggalin mong kondong. Asa mama ni? Dito. Dito. Din. Sa mulian ba? Inakikadula. Ano sala na yan, klitura? Gabi eh. Ano sa pa? Ano sa hindi pa matay ni madam? Sakit yung lawas. Ito yung lawas. Ano sa pa? Ano sa kainit na eh? Bukan siya tayo Ako, kapoy biya kukul. Yan ang kamataw. Bintarang sa Kami ang bintarang sa kamataw. bintarang. Ana-ana. Di ba ba? Hindi tayo eh. Bing ayaw ko ay. Kalintura ubo. Alam ko deh. Ubo wala? Wala ubo? Ubo na siya day? Ay, ubo? Ubo daw. Ibaba yung kamot, 8 Bing. years old. Bebe! Bebe! May kay kakamot. Mama din ka to. Daghan po kayo. Uy, Isa daghan mo. ra di pahilot, bebe daghan na. Daghan sporter. 8 na si Bino. Init ka ay si Bino. Alam mo na ba yun? Sinawilan. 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 Ito na. Ayan guys, shout out sa taga Sinawilan, Matanaw, Davao del Sur. Ikaw ba mo Sinawilan? Tama dyan ako dyan. So yan, maghilot po sa bata, karang pag-init. Ako sa kainit na. Wala na ko na. Quality temperature. Wala ni katermo ano. Pag-inita ba? Ipat yung uluan eh, ba? Wala na kayo. Isang spray ng tambalan eh. Ano sabi? Belgisk na. Sirap. O yun, ano mo yun sa amin. Luto na to guys, no? Abangan na itong mamaayos. Siyempre, ano ba na sa pagkampos? Yun ako. No? Dili dahil pwede nung ko nga inupanan sa pagkampo sa atong Ginoo. I-back out yun ako sa customer na ko. Hindi ka pala Ginoo. Hindi. Ari ni bang Ginoo ay isa lang akong Ginoo. Hindi ay, namang gilidi. Ito to ala. Muslim. 666. Namang gay sita or iyan nga spirit lang. Lang God. Dili si Jesus Christ. Alam, nakaminaw. Ginoo, bisad, no? Daddy. Diba ni Molo? Ha? May dura ko siya yung paminaw. Tugnaw ko. Nami dili kay Eric kay nagpahilot kay pangkalintura. Init? Tugnaw. Wala mang signal ni. Tugnaw. Ako ang signal. Tugnaw ka? Wala. Sige, tinatakan na din. Melvin. Steven Melvin. Steven Melvin. Di, wala sirado. Oh, ambot lang eh. Wala pa. Ina, sirado na daw ang kulito pag agi na mo. Ina, ikaw na lang daw ugma. Ipachat. Ina, ang kulito ba sirado na. Hindi na pa kasama. Sila yung ulit kami.
Naurot na dito. Gamay rin mo extra. Hapon rin ko sa inom sa kantay. Pero pag di mo, init na pito mo. Sudah siya ning kuan, igol na rin siya ning dawat sa ihang ribon ganina babi ko ha. Wala na din siya ni apil sa program gyud. Ano? Sige higda dito sa stock. Panumot na ka ba? Ligo ka na siya gapon. Hindi mo kaya. Sana bayad siya no. Kaya tinayo katiat mo. Naligo kasi. Okay? Lamig kayo bahilo ka lang. Magayon ka nga. Relax. Ano naman? Nakabok. Dere ah. Sila, punta daw ang balay. Nalili daw makatulog si mami. Ini pa siya tanang mo nga tapos to. Sige mga puros man mga pulag mata. Talintura gani, gani. Kapasa. Tulog sila. Eris mo dito rin. Dura ko gato. Dala na unta ni mo bus. Damas-masan mo to. Nya babalik man to. Magainog tambal mo may pagbuwas. Buwas man ka na siya, basta pa inom mo kambal. Yung babalik pag ma-expire. Ibaba din ang gamot din. Ano din ang gamot din? Ayaw din alita din. Ya, nakuha to yung pedicab driver. Wala. Eh, ikuha mo kamot na. Damo tayo tayo. Ito rin si Rupin, binita. Kamot lang, kamot lang. Din ayaw pa ng kamot din yan. Ano man sakit? Sige lang sakit. Ilang kayo panood, taugahan ba mo likod? Gapon, ligo na. Kating ko ano gapon. Taugahan ba, niinit kayo siya, nabasa. Tauga. Ligo pa yun siya. Kating yung hindi na ligo siya. Ha? Gusto mo kay ulan gahapon. Wala na. Ligo. Oh, ligo siya ulan. Ay, kani, gikalintura. Nanaan pa yun yung tubig. Kasi pwede din yung niya sa yan. Ligo. Ito man, gikalintura. Ah, may gani, may ulan ka ron. No? Ah, sige lang eh. Sabi ano ba tao? No? May lot po ka? Oh, sayo. Mayroon ka? Oh, lagi daw. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Wala hilot na nga. Kuan mo, ganahan na mukhaon. Ikaw man na, mawasa mo gano'n na kaon. Ay, Ang gamay bata. kaon na. Usugot na di mo kaon. Nagwa ko kukus. Ang bata, hindi basta-basta madali. Pagkana mo kay tamang ko na sila kids nga. Kaon dyan. Bawa gani ito. Kaya magulang. Kaon dyan na. Pag Ito ito mo magulang kaon. ko ba dyan. yung atik ba? Mo din, dako mo na mo ikaw na. Ito mong diya. Unsi. Itong kaon. Ito ang magulang ani. Katong babae ni Ambak. Gamay. Eh, ano po ka ito sa una? Gamay kay kaon ko. Kaon na to kay. Mo pato 15 mga ano naman. Dumog mo kaldero. Ano, baya pa niya? Dumog kaldero de.
Nagbo ka pa mo. God bless. Ano? Grabe. Isingot. Manughan. Ligo. Singot, Ligo ang likod. Pag maugan atong likod, tapos yung tayo na kalintura yun na rin. Pariyar ang dagko. Kaya lang ang dagko, dugay ang duklan. Yun na na. Hoy! Butang na di sa bangko. Ako sa Taylor Rose do. Balik ko diya ba? Katok sa karam. Awon sa na diya nga. Kanang atbang nga panupalingking nga kanto. Kasay na. Bapisay na sina diya. Clinic. Kasi ilan ka dungog. Ay, dungog. Sa una man. Dungog. Bungol. Bungol. Ay, dungog. Katusukin ng mama sa una ba? Dungog? Kadungog. Kadungog ka no? Bungol. Dungog. Kadungog ni. Dili may bungol. Kadungog ni. Wala pa ba? Dali sa mo. Nay, Hindi dili pa siya bitaw na may- ako. Kay mulakaw sa aming kadyot. Kami sa kong amiga ba? Ingat ko. Uy, pangilot na. Dili ka oh. Dili. Dili ka tam. Dili ka kuya. Oh. Gunto kamay, gunto kamay. Sige. Pagbanta lang, Bin. Hindi, mawawasan ka. Pamuwasan ko. Gunto kamay. Plastam, plastam. Plastam. Tingin ka rin mo. Adote. Plastam ng hayang daw, hayang. Hayang, hayang. Uy, kaya mo tanong. Malupak. Gusto naman tagay. Pamos na lang. Ayun, iklap nila rin pa din. Ay, kasi karga katikan.
Sinisimba siya. Sinisimba siya. Ayun siya. At na ayun sa bulang-bulang. Ibalik ko na ito. Ikaw na kasi dito. Pag isang kuya dito niya. Tayo na dito sa Iris. Dili ka, dili init na. Ito mo tayo. Sakit? Wait lang din. Butang, butang. Butang. Ito ba na? Hindi, hindi, hindi. Hindi ba? It's not. Sorry. Kailangan na yung biya. Ayaw na kaya. Isun mo. Isun mo. Gaga. Sige lang, masuka ka. Wala problema, masuka ka. Ayun, ayun po. Sige lang, sakit.
Tuwag ka mo. Gusto. Parang Basta mo ulo. Lah, dagang pagkakay mo. Dugay-dugay ka, dagang pagkakay mo. Abtan yung mga alas 12 ron. Inom ka sa tubig dong ha. Okay, para mangingi ka. Para makagawa sa minit sa mulawa. Inom ka ng tubig, wala. Ha? Wala ka mainom? Jaga ka muna. Malay lang dala. Ada to ka na po dito. Malay na. Dito ka atas lang.
Bangun tadam. Bangun, bangun. Bangun, bangun. Ito bangun. Kevin. Isa Ito bangun. matindog, Ben. Tindog, Ben. Ulan nung kamubaho. Bangun, lingkod. Kalau tubig ang mama, Nasa try ko. inom ka ni tubig o tambal. Tawagin lang. Matawagan mo. Ang kala sa tambal. Bulak po ay. Inom mo ng tubig. Ano ka mainom? Bin, cooperate lang po. Bangun, bangun. Bangun dong. Lingkod ng Kevin. Bangun, bangun. Iya, bangun, bangun. Apoy. Dali lang, dali lang, dali lang. Sige na, Dali Bin. lang Sige yan. na. Para mahuli kaya. Sukul. Ay, matindi. Ilan. Ayun siya. Hello, may ahapa mo. Ay, padulong mo dire? Padulong mo dire? Ang kayuan ba, tubig ug tambal ni Ibel. Painom mo lang tubig ug tambal. Tinundok ko na sino ko na dito ng screen. Ay, screen din na. Sakit na, Ben. Doon ka mag-ugli. Hindi yung ano. Ano dyan tayo? Tatubig o tayo ng alam niya. Inom ay, inom mo. Ayun, Kadang, na ayaw naman kadang, wala may imin to. Inom sa tubig kay Luya lang nga, wala na tubig na ako. Inos, ina, bangun, bangun. Diyan na inom-inom ba? Bangun, bangun, inom ba na? Bangun, bangun. Inom ba na, inom ba na. Punta na ha. Yung karatatat, inom na po tubig. Para mangihit ka. Wala naman. Murot niya? Hulo. Urot, urot. Urot ta daw, urot ta daw. Gamay na lang niya, gamay Hindi na na, lang. inom na kayo para maayo. Bahalak mo suka sa kadaghan. Gamay na lang niya. Inom na, sige na, paminaw. Sige na dong. Yan, pamina. Sige na, kaya napakahilot na. Sige na. Para mo, kuan na. Inom na, inom na. Oh, para mahigda ka dito, maghigda na ka. Sige na. Sige na, bangon na dong. Di dyo ka mahuman og hilot. Basta yung anak. Sige na, kana na lang tubig. Sige na. Asa na yung mama? Paingon na diri abin. Sige na, sige na. Sige na, ayaw naman ka. Ayaw naman na. Kulang na lang siya. Luya, magod siya. Wala siya. Pwede na ilang Wala tubig tao ikan siguro ganina. na eh. Wala ka na. Taon din siya kung tubig. Ayun naman, kalma naman yan din eh. Ano mo, suod na lang tubig. Ayun lang eh. Sige na daw. Sige na daw. Bali na kami. Lagi, babali na ka dito. Ikaw last. Sige, lagi, bali naman ka. Napahiluton na eh. Dili jud ka mahuman. Dili Na. ka diri. Hindi mo kauli. Nasa Asa yung mga tao yung mama, painom ng Diyos. Ikaw kasi ba? Tao yung mama. Dili mo siya ng Hindi man siya makuhan. Painom mo, painom mo. pahulot mo na Ipatiwas na niya para ma-relax Yan na na siya siya. inuminom karong tubig ganina. Ibaba namin ang kalitura. Tubig na lang kulang ano. Kapag nandun, pinom. Hindi mo siyang bangon.
Wala naman, nakalma naman. Agad. Mita na may pamaray siguro ni. Ayan. Ayun po anak, iba mawasan. Gusto mo pagbulian ka. Eh, dala mo tambal. Wala, mawalit kami dili nung kay bumot na. Ini ba? Pero nakalma naman tayo na magtubig. Yan ni guling ninyo. Maging kaya sa batang itong labakala dito ng butnaw. Yan lang yan. Kaya suka kamay. Anak naman ito, anak. Ilok, anak. Tubig man eh. Tubig mo na. Di ba na tambal pang tubig? O, tanawa ko, di kami inom ng tubig. Inuman dong. Ha? Oh, gana inuman. Sige na parang maayo. Tubig ba to? Ang maayo ba? Parang Wala maayo. kang iuhaw? Inuman maayo. Dili pwede. Pwede. Inuman din na siya. Gusto nyo ka magpapanta ha? Madihigit ka na ba? Maluyo ka. Ayun, pag gusto ka matusok ng doktor. Inuman. Piti ka Gonzales Rubang, lagot to. Inuman na. Ano? Ito yung na. Tubig mo gud na. Sa day na, umay rasa. Inuman na. Kaya parang mapuglawan ng lawa. Ayun, Inuman yun. Punta na, isa ka baso kayo. Wala, dihigit ka ka ba? Wala kayo kondisyon. Oh, sige, pasok ka. Sige, dawata. Sige. Manang trapo. Ay, trapo. Bakit trapo niyo? Jacket naman eh. Awil. Babe, Kaya parang makasuka siya dito. Dakaan na lang ito katong balde. Dagan baldi-baldi. Dito sa balde. Sige, balde. Baldi yun. Una kung ikaw gusto sa makasuka. Una ipahurot siya para masuka. Hindi naman na masuka. O, dito na ka. Ayun na, kinani ang elektuan. O, diyan na ka. Tawa, di na siya kuwan. Ano na, masuka naman na. ganyan naman na siya kasi kumon. Jadi niya pakuan akong kuwan pa. Ilisin na. Sima, siya nila. Kanimot naman na. Ayan na guys. Aso, wala na. Ade, tama na to. Tama na to. Palitin na lang tambal. Yaman pa inuma. Pero dapat makakaon siya ha.